Didto ko sa Amerika atong June 2 hangtod July 2 ko nauli diri. Ang kasagaran gyud ditong mga Pilipinos, ang ilang mga kinabuhi, kung atong tan-awon sa gawas, labi na gyud sa financial aspect, makaingon gyud tang dili gyud sila mga makaluluoy. Ngano man, tungod kay dagko kay silag balay, nindot kay silag mga sakyanan, yano-yano ra na nilang paliton kana mga Lexus, mga Mercedes-Benz, mga Tesla. Ana ba? Naa ba ta ana dire? Wa gyud ko kitang nagparking diya sa atong gas. Lisod kay tas multicab si kanan. So nindot kay sila tong kinabuhi. Pero sa sige na namong istorya-istorya, duna say motumaw nga mga makaingon sad tang duna say aspeto diay nga matawag nato sila makaluluoy. Una, siging gukod anang ilang mga bills. Matod pa nila, ang usa gyud makapadasig namo diri, Father, nga makatrabaho gyud mi kanunay bisag tiguang na, 70 na, usay 80 pa, mo trabaho gyapon, tungod gyud kuno ang ilang vitamins gitawag og bills, vitamin bills ana. Ingon siya duna, ingon sa tong usa, napay lain, Pader, kanang gitawag og si Judith. Ay, siya. Oh, siya makapa-inspire sa na si Judith. Abi nako, kinsa man Judith? Siya, Judith ba? Judith gyapos bills. O na nga, luoy sa di sila, oy. O nang, ang kasing-kasing ni Jesus, nahimog yung balaan, kay nakasentro siya sa mga taong makaluluoy. Nya dunay duha ka klase sa taong makaluluoy, pilion niya kadtong labing makaluluoy. Mao iyang unahon. Bisa atong katilingban, kinsa may makaluluoy, butang nato pulos pobre, niya ang usa makasasala, ang usa buutan, kinsay mas makaluluoy nilang duha? Ha? Makaluluoy gyud ang makasasala kay impiernohonon man na. Arang-arang tong usa gaantos pero padung man tos langit. Karing usa padung gyud sa impierno. Sa mga kusog mosimba, liktor, butang talang. Nya ang usa prostitute. Kinsay mas makaluluoy? Ano ba? Babae sila pulos, ang usa liktor, siging simba, ang usa prostitute, way simba-simba, kinsay mas makaluluoy? Ang prostitute. Kung kamoy pare, kinsa man aning duha ka babae ang imong atimanon, ang liktor o ang prostitute? Kung kamoy pare ba? Uy, tubag. Karing prostitute. Mo na ayaw mo kahibong kung si Padre Siano magsigig kuyog-kuyog sa prostitute. Uy, mapuno sa libak, mapuno sa libak. Mao na si Jesus mikuyog ni Mateo nga usa ka kobrador sa buhis nga ginganlag makasasala, public sinner. Nya nikaon pa gyud, sus, kakita siguro mo Padre Siano ang kana gyung kana bang gitawag tog notorious gyud nga prostitute ba, nya gwapa kayo, nya mangaon og si Padre Siano la. Nya makita ninyo unsa may niya isulti? Buangon sa mami. Ing na dayon ninyo pagsulti si Padre Siano no naagid siya Sacred Heart. Ha? Nakasintro gud siya sa makaluluoy. Siya nga naman, ta dito ay nangaon sila niya pag human nanood sila sa motel. Ana. Siya nga naman kay gi-counseling to ni Padre Siano. Oh, di ba? Ana man na siya. Eh simbako, eh simbako. Hastila no. Mao na si Jesus ay ang mga buutan kadtong mga Parisiyo nga magpuasag kaduha sa usa ka semana, maghatag og tithing kanunay ang naong tuas templo, gasigig ampo. Uy, nahimong mga marites. Tan-aw nilang Hesus dito kuyog sa tanang mga kobradors buhis, ni kaon kuyog dito mga makasasala. Ingon dayon sila, nganong ni kuyog man na inyo magtutudlo sa mga makasasala? Nganong nikaon mo na? Ana. Ah, ingnan dayon silang Hesus, "Wa ko muanhi para sa mga maayog lawas, nianhi ko para sa mga masakiton." Ang makasasala diay, mga igsuon, para sa Ginoo masakiton. Sa tao nga pulos nagkinahanglan. Unya ang usa masakiton, ang usa himsog og lawas. Kana mga Jesus among gitawag dinhi ba? Mangayo in taon og bugas. Igtan-aw nimo katong usa nga hiwi ang naong, unya perti pag yung daghanang nuka, nya ang usa perting himsugan, naa pa gyoy kilay 20 2025, make up pag gamay, pulos sila nangayo. Kinsa may imong tagaag dako-dako? Wa man gitay balibaran dinhi, pero ang ato yung tagaag dako-dako kadto in taong masakiton kumparar sa maayog lawas. Di ko no lingya imong tupad, ing namay kag lawas, namay kag lawas. Oh, na inig pangayo na to grasyas Ginoo dinhi. Kinsa may taga grasyas Ginoo, kanang galakaw nga tarong kayo o nag-walker or nag-wheelchair? Basig ang dako-dako ihatag katong nag-wheelchair, ihatag sa Ginoo nga grasya. Mao na ang kasing-kasing sa Ginoo. Ako bitaw karon, I am torn between two lovers. Nahigugma ko sa Compostela, naadto ko ibalhin, nahigugma sa ko dinhi sa San Vicente, diin kuhaon ako karong August 5. Sa tinud-anay, I love you all. Ang taga dinhi magsige ingon, "Padir, ayaw lagbiya, padir oy." Nya ningon sa ang taga Compostela, Yes. Padir, ngarina, ngarina padir." Ana be. Karon, kinsa man roy mas makaluluoy? Ang Compostela o kinsa may mas nagkinahanglan ba? Ang Compostela o ang San Vicente? Ang ato dinhing San Vicente, kining atong simbahan, dunay akong gipakwenta na gid sa atong treasurer na ay 70 million nga utang nga bayronon. 70 million. Ako ni i-declare dinhi online kay katong balay diha nilang ni cafe nga atong gibayran, wa pa man kita kabayad ato, kay wa pa man kita kabayad tibuok kumbinto, so nag-utang-utang ta, nagkautang-utang, so gitotal ang tanan 70 million. Mao nay akong ibili ninyo dinhi og sa bag-ong pare. Nya inigtabok na ko ngadto sa Compostela, naa gyapon ko'y commitment nga motabang dire, pero ang ako ng priority mao na ang bag-ong parokya. Wa sa ko kahibaw unsa say panginahanglan didto. Dili sad pwede nga kani akong unahon. Inig-abot na nako didto, kadto gyud akong unahon. Kamo may mga parishioners dinhi, kuyog sa bag-ong pare nga buutan ra ba sana si Father Moine Lapa. Kusog sana mo trabaho parokya. Kuyog niya, binlan tamog 70 million. Kinsa maroy mas nagkinahanglan? Ay may mas murag luoy ang diri nga nag atubang aning 70 million nga ang mga tag-iya aning maong mga kwartang atong gihuwaman nangandoy nga karong tuiga masitol unta ni? Karong tuiga? O kadto ba didto nga willing to wait? Okay, mao naman to ilang kahimtang. Wa ko kibaw unsay kahimtang didto. Nya, karaan man na nga simbahan, karaan nga parokya, in fact, shrine pagani na. Sa to paanad sila didto na sa ilang sitwasyon. Kita din kay nangandoy man tang mulambo, mulambo. Mao nang nakapalambo ta, pero naay lagi bayronon. Naanatay sistema unsaon pagbayad kining ato dinhing kahimtang. Mura ba ta ba og sa gubat pa nakasit up na ang atong mga arteries. Artilleries de artilleries, artillery. Oh, kanang atong mga warfare nakasit up na. Ang uban mga kablitono na lang aron mobuto na. Inigbalhin ako mga tangtang ning tanan musugod sa zero. Kung sa ako pa isip mag-uuma, nahuman nagkaingin, gibugwal na ang yuta, gitam na gani, nisugod na ganig tubo, inig-ani, ang kita ana mao'y ibayad sa utang. Nya karon mubalhin ko, gub-on ning tanan, mga matay ning tanan, nya kamo magsugod na sad mo kaingin. Mao na I am torn between two lovers. Tabangi ko ninyo pag-ampo nini og magamit ta og Sacred Heart sa atong mga authority sa simbahan, hain man ani kaha ang angay tubagon, dinhi o didto. Di man nato pwedeng dunganon. You cannot serve two masters at the same time. Giuna ni Hesus ang mas makaluluoy. Ari tas politika, atong hisgutan gamay kining impeachment sa atong Vice President. Isyu kay ni rong dako. Naay mga senador o mga congressmen, mga politicians, mga lawyers nga nag-ingon ipadayon gyud ang hearing. Nya naa say mga politicians, mga senador, congressmen nga nag-ingon i-remand usa. Mao nang ilang gibalik karon sa Congress. Dako kay nang isyu. Naay moingon wa mag buhat ang mga senador sa ilang trabaho. Naa say moingon nagbuhat ang mga senador sa ilang trabaho. Karon, unsa may rason aning mga anti-impeachment nga senador, sama nila ni Bato, nila ni Bong Go? Ingon sila, nganong kani may atong unahon isip Senate nga daghang ing gigutom karon, nagkinahanglag tambal, nagkinahanglag pagkaon, nagkinahanglag mga balay, nagkinahanglag employment, nagkinahanglan og safety nga kaning katilingban? Gipakita ganito ni Senator Bong Go kuno daghan kay siya mga bills nga mo address aning iyang gihisgutan, wa karon atubanga sa Senate. Ang giatubang, ang ipaatubang ang impeachment. Makatubag ba kuno na sa panginahanglas tambal, kagutom, mga balay, employment o kaning gitawag natong peace and order? Ana. Kamo na lay hukom ana. Nakadungog sad ko nga dunay mga balita sa atong probinsya karon sa Sugbo nga ang atong bag-ong gobernador nga nilingkod, first day sa iyang paglingkod, pirma din siya 12 executive orders. Ang gauna mao ang pag-address sa medical need sa atong mga hospitals, 16 ka mga hospitals sa atong probinsya. Iya dayong gibudgetan labing minus man ito tag 5 million para mahatagan dayon og mga igo-igong supply sa nag-unang panginahanglan, tambal, mga gamit og mga doctors and nurses nga mo attend. Maayo ba ang iyang gibuhat? Nara ninyo unsa na inyong tubag? Kung atong basihan ang katong nasyonal nga isyu nga giingon ni Senador Bong Go nga kamo sad kahibaw sad mo anak, ako kahibaw sad ko anak kay ni aman ta dinhi gasigi man tag pirma anang nanginahanglan kana girong kagutom, kaning kakabos ang atong mga estudyante, wa na sila libre nga mga eskwela. Nato ingon libre nga eskwela, di na na siya tinuod kaayo, sa pipila lang tingali na. Daghan kay rong wa na ka eskwela tungod anang wa na gani hapit pamliti, wa na gani hapit palit anang ilang mga requirements. Bisan na lang gani sa senior high, galisod na sila eskwela padayon. Mangayo nato dinhig pliti, mangayo nato para uniform. Hasta pang mga graduating students wa gani ikabayad para sa mga graduation requirements. Halabi na gid ang ilang mga thesis, kanang ilang mga research, mangayo nato dinhi. Mao na nga makaingon ta ba nga kani man tingali ang panginahanglan? And congratulations sa atong bag-ong Governor Pam Baricuatro, gitubag niya ang usa sa mga daghan kaayong nag-unang panginahanglan, ang atong panglawas. Gitubag din niya. Gisunod sa niya karon ang pahin sa atong pagkaon o uban pang mga seguridad nga gikinahanglan sa mga kabos. Pero nangandoy ko nga unta dili ni ningas kugon. Kanang sa Tagalog bang gitawag og ningas kugon action. Kana bang inigsugod Buto dayon, pero iniglahutay, hanaw. So, Governor Pam, kaila man gyud ko nimo sad, hinaut unta isip ako pare, magampo ko nga maayo unta ang pagsustenir niini og sa kuyog sa tanang mga mayor sa atong probinsya og sa syudad, mga politicians, kuyog ta sa pagtubag niining panginahanglan sa katawhan. Sacred Heart kanunay ginang mupili unsay panginahanglan. Sa atong unang pagbasa, si Abraham nagkinahanglan na nga maminyo ang iyang anak, mao nang nangita gid siya og pamaagi aron nga maminyo ang iyang anak, iyang gitabangan, og ang Ginoo na nalangin ni Abraham og natuman ang iyang pangandoy, kay grabe ang iyang pinginahanglan kay hapit na siya mamatay, patay na sad ang iyang asawa. Si Isaac nagbangutan kay mama's boy man to siya. Namatay iyang mama, gipulihan dayon sa Ginoo og asawa. Kining asawa mao gini mo pili, mao gini mo puli dayon sa role sa mama, mo'y mohapyod, mo'y mohilot, mo'y moatiman. Mo na kaming mga pari, wa man mi asawa, mangita tingali. Dili sa no kay mangita lang sad mis Ginoo, mo'y mohapyod namo. O nang ang Ginoo gyud kinaiya gina niya nga iya gyung atimanon ang panginahanglan, ug ang duha ka manginahanglan, unahon gid niya ang labing nanginahanglan. Muna karon iampo sad nato ang among mga reshuffling, assignment, nga unta makahimo gyud mig maayong mga desisyon, dili lang kay authority ni diretso dayog ana, kung dili mutimbang-timbang gyud hain ang mas makahatag og labing maayong paghigugma o pag-atiman sa mga nag-unang panginahanglan alang sa kalambuan sa atong katilingban o sa atong kaluwasan.